Basta winter, kailan mo winter? Ing aron ba December, ting snow na. Meaning, ang ilang sakyanan kinahanglan na ay heater. Ang ato adri gananta aircon no. Ila heater kanang pampainit. Ang sud sa sakyanan kinahanglan init. So na sa kalalaki nag-drive siya. Ngit-ngit kayendan kay gabi naman do. Padung na siya uli. Pagabot niya sunahan na ay sakyanan nga nagkidlap-kidlap ang orange. Bantay mo na, duha ka orange magkidlap-kidlap. But pa sa buta na ay problema. So nipadaplin siya. Niya yung giduol ang sakyanan. Gabi. Ang pusti layo kayo, so di kayo maklaro. Niduol siya sa sakyanan, then nitok-tok. Excuse me ma'am, na problema. Ang nag-drive nga tiguang nahadlok. Kaya ang iyang una-una, basin, tulisan ang laki. Kay gabi ba niya sakyanan. Niya siya raw sa babae pa yun. So niya na ang babae niya, okay ra dong, okay ra. Ningon na laki, ayaw ma'am, murag paong rabay mong makina. Suwa ni nag-andar mong heater ron. Unsay problema ma'am, kay basin, dugay ka matabang dire, mamatay ka sa katugnaw. So ningon ang babae siya na basin buutan ni nga tao. Ningon siya, di naman mo andar akong sakyanan dong. Siya, sige ma'am, akong tanaw, nablihi mo ang hood. Ang hood gana, tubangan sa sakyanan, hood ang tawag na. So giablihan sa babae ang hood. Niya nakita sa lalaki nga naay mura o guma nga natangtang. Siya ma'am, kanang paabot lang sa imo sakyanan, iyang gihukas iyang jacket, niyang gihatag sa tigo nga babae siya. Ma'am, sulubas na ma'am, kay tugnaw ra ba? So nisud ang babae sa sakyanan kay mas tugnaw sa gawas kaysa sud sa sakyanan. Dayon iyang gisuwayan og taod tong guma nga natangtang kung kailam og panbelt mao to siya panbelt na tangtang. So iyang gitaod ang panbelt paguman iyang gingnan ng tiguang kanang suway ka na og pandar ma'am. Ni andar sa sakyanan. Ningon na babae, pila man dong. Ningon na laki, wala ma'am, libre ra to. Ningon na babae, dili dong, wala na libre ron. Di ko musugot nga libre. Ningon din ang laki, kanang di ko madawat ma'am. Kay nitabang ko, nawa ko na ngayog bayad. Pero, kung mutabang ka mamingani na lang. Ang sunod na tao nga imong makit-an na kinahanglan og tabang, siya'y tabangi para nako. Ihatag imong tabang niya tungod nako. So, ningon na babae, sige dong, salamat kayo, pwede ko mangutana si mong pangan. Ningon siya, John Smith. Sige, salamat John Smith. Nya nipadaga ng lalaki ni uli na padung siya uli. Ang babae bago ra man niyo niyahang sakyanan dili pa kayo init, nihunong siya sa unahan nga nay na maligyag kape kay tugnaw man. Ganan siya mainitan. So nisuod siya coffee shop. Pagsud niya ngadto ni duol siya waitress, babae waitress, waiter kung lalaki. Ni duol ang waitress nya ningon, "Maayong gabi ma'am, unsay imuha?" Siya, bisag unsa lang day nga kape kay tugnaw kayo. Pagtanaw niya sa babae, buntis ang babae. Ningon ang babae nga katong na giayuhan sa sakyanan ba. Siya, kanang anong duty pa man ka nga, mura kapit naman ka mga anak. Ni siya, kinahanglan ko mo duty ma'am. Kay para inig panganak nako. Nako ikagasto. Siya imong bana di ay. Ni siya, igo ra gyud makakaon mi ma'am. Mo nang kinalang kumutabang sa kumbana. So nikuha ang babae sa kape gihatag dayon paghuman og inom sa kape iyahang gibutangan og kwarta ang ilawom sa kape. Nibayad pagid siya darang bayad miss. Ang gibayad niya kompleto nga 1,000. Nadako ra ng 1,000 di ba? So niadto ang waitress sa cashier iyang gipasuklian dayon pagbalik niya sa lamisa wala na ang babae. Iyang gihipos ang lamisa niya na, di ba naman ay table napkin ng murag tissue ba? Naisuwat dito. Ang suwat kay ganina gitabangan ko sa kalalaki.
mubayad unta ko niya sa tabang. Pero ningon siya, tabangan ako ang unang tao nga kinahanglan og tabang. Na ako'y gibilin nga 10,000 og imuha na ang sukli. Kadto ding babay kay artista. Mo day nahadlok siya pag una basin tulison siya. Pero ang laki ni tabang lagi ko. Lipay kayo ang buntis pag niya guli. Niabli si iyang bana, iyang gigakos iyang bana. Ningon niya bana anong murag malipayon lagi taron. Siya, wala tay problema inig panganak na ko. Swerte kay ka, John Smith.